Ting panahapon na sa gluto tagpuan. Fettuccine. Pero walay meat. Pero samtang nagpaabot ko sa kuan, sa noodles, magpabukal pa kong noodles. Magkuan sa ta. Mag-tea. Matcha green with turmeric. Green tea. Matcha green tea with turmeric. Nindot ni siya. Origari na lang sa siya nabilin. Dayon, ta na to upuan. Honey. Honey, my love. Di ko tigamit pa dugkuan. Dagang honey kay. Kuan ko kanang allergic. Tita guys. Ibutahan na to gamay nga kuan. Milk. Itodo na nato ni. Antayin nato na niya. Iinit akong kuan. Kalaha. And butang ka o doon ka kutsara nga kuan. Butter. Umay na siya. Dayan, butangan ako kuan gamay. Olive oil gamay. Nindot imong suple kuan dinag ko ba? Kay dugay mahurot. Olive oil akong gamit. Ayan, butang na to yung kuan. Onion. Wala na ako gihurot ang sa onion kida ko kayo. Onion na to. Pero kasagaran magluto ko kuan, di man ako onionan. Chini. Ukay. Ilunod natin itong kuan. Garlic. Namumot na siya. Diyan. Black pepper, ground black pepper. Binagkusan niya kung ano. Binagko palit ng paladugay ng hurot ba. Diyan, Italian seasoning. Pwede siya ibutang dano eh. Diyan, i-adjust na ako na siya anya o kulangon og sauce. Diyan, magbutang ra ko og seasoning depende sa lasa.
Butang na tag sauce. Sauce. Tangan akong tubig guys para matrilakid na siya. Para madaghan-daghan po din po ang sauce na to. Dayon, i-adjust na ako ni siya. Depende sa taste. Bukal na siya guys. Ganyan ko siya. Tabang pa. Tangan na to siya seasoning. Lunod na natin yung kuan. Noodles. Oops. Yun na. Ito na siya nakukuan. Broccoli, something nagkuan ko sa noodles. Nagtawagan na naglata. Di po lata. Nag-boil sa noodles. Ako na lang pong gilunod ang broccoli. Ready na siya.